Gaya po yung pare, gawas po yung naman nila sinilas po yun. Brito na! Ikaw lang! Brito! Isang bitaw ka nga amahan. Ikaw lang! Ikaw lang ba? Ikaw lang! Brito na! Ikaw lang! Isang ka ba? Ikaw lang! Ikaw lang! Isang ka! Ikaw lang! Ikaw lang! Isang ka! Ikaw lang! Bahala niyo! Pre! Ay! Yawa! Pare, Brene! Oy, pre! Pre! Hirma kong kaguran na, pre! Di ka madisgrasya na ko ba? Kabalo biyak ka nga isog kita. Panayad ni Ida na tika pre. Susuan dito sundang unta pre. Dugay ka naka-abri, pre, kay naniiro rin ka squad, ay. Nga. Pagani, nitingog ko. May ganay pre nga. Istorya ka. Kuha pa ka istorya na. Mythology ka ba? Siluan ko, pre. Hirma kong kaguran na, pre! Patay pre. Uy, kaguran pre. Gihirman man pre. Ay, kabo, ang malasa, hapit patama disgrasya. Pagka di malasa dyan din mo pre kung Sige, pre. tingog pre. Ulit na lang ko, pre. Sige pre. Sunod dati, ikaw ka. Ngayon balay. Sige, pre. Be. Ayo. Naunsam to si pare nga. Mura mo to, nagkurug-kurug pa man to. Mura mo to, naratol. Unahadlok ba to? Lakaw lang ko, be. Ulit lang ko. Ngita ko kaning naik kaguran. Nanay kay manghiram ko. Matay tas pare na. Kapit ito na. Uy! Lansama ka na! Sigurog-gurog lagi ka! Hadlok ko sa kalta pa! Hadlok kayo! Mahadlok man ka nga! Isog gay ko! Buang nga, 15 lagi. Pampatay na ko! Kung ka naliwat na ko ah! Siyangan mo pag-anak ko eh! Pasti kang bata ka! Gi-junior na pag-iati ka! Sayang ko sa akong kahago sa imong ginahan sa una ba? Pag-iimor kasi mo ah! Sige! Hindi ka naliwat din ako! Kasiyangan dyan mo dyan! Asa man day ko naliwat pa, nga di man ka ko liwat nimo. Sige! Natulog nagbalik na! Saan man kulto-kulto nga! Isira sa atong katahan pa o kay mahadlok kong kulto. Okay, sira ka eh! Mahadlok kung tayong kulto nga! Nga isog man ta! Ano yung ulan? Dura pa o. Natulog ka! Ida pre, ida! Hindi ka kong papa. Nanuktok. Naunsa? Bata agad ka ba? Natulog ka ba? Nga na pinanuktok ko. Magtulog na ba? Naunsa? May si pare nga. Kabalunga tayo, kaguran si balik-balik ba? Kasi gusto ba din ni pare nila eh. Hindi ka, tingawon ka na gusto takaiso ba eh. Ikaw ang pwede pa. Piste. Si pare. Dia sa lingkod sa mo ana sa kanga mo ana sa kadaw nga. Ang gumira na pit. Ay, yawa. Si pare, nene. Eh, pre. Hirma kong kaguran na, pre. Isa sa gito. Oy, pre. Ikaw man na, pre. Apit ikaw mo sa grasya ako ba? Ana din ka ana. Matay pre ikaw man na pre. Hapit juga mo disgrasya. Hapit ka mo disgrasya sa kuha ba? Di matay bantayan ta ka pre ba kabalo biya kang isu kay ta. Nga. Pagani, nitingog ko. Ay gani nga. Okay.
Wala mo guys, tari ganito tari ko. Sige, sige. O, ni pirmi kay bang bloopers na to. Ha, okay. May gani pre nga. Istorya ka. Kuha pa ka istorya na. Mythology ka ah. Depart. Ikurog-kurog lagi ka. Nahadlok ko sa kalta pa. Hadlok kayo. Kung kayo naong. Ganun. Sige. Ganun mahadlok man ka nga. Isog gay ko. Buang nga. 15 lagi. Pampatay na ko. Huwag ka naliwat na ko. Okay? Huwag ka naliwat din ako. Kasayangan dyan mo dyan. Asa man day ko naliwat pa. Nga di man ka ako liwat ni mo. Ya, tama na ko lagi. Yawa ito. Titingnan ko. Nya na pag ng kasara. Pag position mo da ha. Sakita ang kamot o yatay. Pa. Sige kat. Buang dikit na ulo. Sige, sige. Saan di mo dapat na dito? Oh, ablin diretso. Okay. Human kag istorya ato. Ang istorya sa kakinsa man ni litsi ni pare nang po siguro ni, sige ha. Sige. Ketawa. Mura kag mahadlok dong ha. Ukol to na. Kana din ha. Wala. Nya budagan kuno ka dito.